mabungahong buntag. Kabuntagon, Igsoon, buntag pa. So, mag-live ta, no? Ako sa share itong live, mga Igsoon. Musta? Kumusta mga kaigsuonan? Live ta. Salamat sa Ginoo kay bakanti ta no. So actually igsuon nag-fasting ni karon. Mao na nga na ako'y time. So among gisit aside ang uban nga mga buluhaton kay nakig-date sa mi sa Ginoo. Kumusta mo rin igsuon and then pasensya na nga tagsara ta mag-live no kay basta di ko maka-live na igsuon meaning busy ko na. Sa bulaton sa Ginoo. Nya nabi po ko'y pamilya. Di man pud pwede nga nabitaw. It's not all the time nga na ako sa Facebook, no? So mao na nga di ta ka live usahay but sigurado ko igsuon nga kanunay mo nga naa sa pag-ampo mga followers, no? So shout out bit tanang mga followers diha nga kanunay nag-atang nagsubaybay sa tong mga videos. No, tanang mga OFW, shout out ninyong tanan. And especially sa tuang 244,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. Original page na to. Unya sa tuang usa ka page nga gigamit sa nato Mabungahong Kristohanon 2.0 since naman tay restriction igsoon, no. So mao na nga duha atong gigamit ron kay naghimo tag usa. Kay last time ang god atong niaging mga bulan last year dili ta ka live kay restricta. That is why naghimo tag bag-o nga page nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Pero karon okay na maka-live na ta pero napagya po restriction. Mao na nga naduha atong gigamit ron. So salamat kayo sa kanunayng pag-atang, pagsubaybay mga igsoon sa atuang live ug sa atuang mga videos, sa atuang mga tawagan na atuang mga ipang-share diri no sa atuang page, atuang tanan. Walay tao giisa diri, walay giisa diri nga relihiyon, walay giisa diri nga pastor, walay giisa diri nga grupo, pundok or any denomination, but kani nga page igsoon, this is for the glory of the Lord. Shout out Brother Ryan Galaneda from Germany. Mayong udto sa igsoon, Brad, may udto. Mamiya na mo tanan diri kay si imong manghod mo adtuay pog asa ba to? Europe. Si kuan, no? Salamat sa Ginoo. Blessed kay mo, Brad. God bless Galanida family sa Cagayan, CDO. Okay, so shout out na ako ang mga naka-permanent resident diha sa lain-laing nasod. Namo song prayer, no. And of course mga seaman, mga seafarer, mga nurse, parehani. Si Brother Ryan, nurse man siya sa Germany. Tanang mga nurses, no? Nga mga Pilipino, Pinay. Namo sa akong prayer, shout out ninyong tanan. Bugnaw man. Kung init na punta taon. Praise the Lord. May ngudto sad Mamu Alms. May ngudto igsoon. Anyway, shout out day ang Cebu City JLB. Mga brad na ko diha, long live kanunay uban sa gracias Ginoo. Maximum 4, shout out. Ug sa akong team sa Living Water Christian Fellowship sa Prison Ministry, wala ko nakauban nila. Inay mga kakulian ba, no? So, shout out Brad Aris, Maximum Force, Brad Kenneth, RDC 1, 2, 3, shout out sila Mayor Ibang dia, Mayor Ayan.
si Mayor Jao, Brad Jao. Brad, long live na. No? Tanan nga mga inmates diya sa Cebu City Jail, shout out og sa tanang mga jail officer. Praise the Lord. Sige la, pag-ambing. Lakaw na akong asawa, mga igsoon. Okay, so, Kwanzad, ako mga brad, sa Luzon, Visayas, and Mindanao, long live kay brad, uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tungalan sa Ginoo, Sayas, Skeptron in Arms, and, tanang mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menia, Cebu, shout out, Barracks, Tagbilaran City, shout out, og sa Pisigami family, nako, Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. And akong i-shout out ang Dawahon Island sa Batoli TV. Gimingaw na ko ninyo dihoy. Kumusta naman mo diha? Namos kung pag-ampo kanunay ug sa katong followers nato nga usa sa mananagat. Di ba? Gitaga salamat imo gitagag isda no og kilawon og sugbaon. No, nakita na ko sa didto ba no. So shout out no tanang lumulupyo sa Dawahon Islands, Batolite og si Pastor Marlon Kutamura og si nga na itong nagpapuyo na mo dito silang balay. Itong naghatag na mo katulganan. Si Sister Lilia o si Brother PD. Oh, thank you. Oh, tanan nga mga followers na to, no? Mga viewers, subscribers, star senders, thank you kayo. Akong gi-appreciate ng tanan nga yung gihimo. Shoutout Pastor from Bukidnon. Salamat. Si Elber Suete. Okay? Shoutout from Treasure Bible Baptist unsa man eh. Church, Pirilos, Karkar, Cebu, Sister Merlinda Lapas. Praise the Lord. And Pastor, pampuan ako akong ugangan. Atong picturean, brad, kay ato ning appeal sa ato ang personal prayer, brad. Nga si kisa man ni Helen diwanay nga complete nga kaayuhan na siya karon sa Montevista Hospital, Davao de Oro. Okay, thank you. Atong yampo na no. Brother Nestor Repunte Encarnacion. Okay. Mayong udto Pastor from Alicia Bohol, Brother Anthony Tapaw, mayong udto sa brad. Shout out Pastor Aklao family from Manila, Surigao del Sur. Sakto ba ko? From Linatan si Aklao. Pastor, i-appeal ko sa imong prayer. Sure. Kamong tanan diri mga followers na to, automatic na. Okay. Maingod to, Pastor, nakatiming gid ko. Kasmer Abindan, I remember mo nagtagakuan ni Mabini. Okay. Pastor, nganong makahilak man ko og mag-worship song ko. Presensya sa Ginoo na igsoon. Normal na. Once mag-worship ka, maminaw ka, even worship song niya, imuhang kasing-kasing, imuhang gipaapil og daig kanta sa Ginoo. Di kalikayan, munaog ang presence ni Lord Brad. Mo comfort nimo, mo na siya. Shout out Pastor from Cavite, Rodrigo Bantilan. Praise the Lord. Watching from Palawan, Modesta Abad. Okay? Praise God. Shout out the Church of the Government of God, Cordoba. Brother, kisa man Humawas Glad. Okay. Pastor, i-appeal ang asawa nga unta, makabig siya sa Ginoo. Sige. Asang pinayan, bigay ming kusog na po. Mang sama niya bugnaw. Praise the Lord. Okay, so, sa pamayatong ko. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And then, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sa sila niya. Kuanday, sa tanang mga on duty karon nga nagtanaw sa live, no? Salamat kayo. And ang Diyos magapanalangin kaninyo. Og sa kuansad, kaning mga naka-Bluetooth speaker, hala, palabiyugi na, mao ninindot, imaritis, pulong sa Ginoo. No? And then, kay kuan man gud karon, lahi na ron daghan na kay mga marites ba, no? Sige silang marites sa kinabuhi sa ubang tao, mga sayop sa uban, no? Mayo imarites igsoon pulong sa Ginoo. Kay maghatag ni giya kanato, maghatag og paglaom. Amen. Praise the Lord. So, ang atong topic day karon igsoon this morning, may tungod ni sa ato ang pagkatinawag, nakailata ni Kristo
nangalagad ta ni Kristo, di na pasabot kay ato siyang gipili, kung dili gipili gyud na niya. Mao bitaw ningon siya mga igsoon nga, ako ang unang nahigugma ninyo. No, mao na iyang gihatag iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ngano man, nahigugma siya nato. Amen. So, mao na mga igsoon nga, mao na atong topic karon, unsay purpose ni Lord nganong gitawag ta niya? Unsay purpose ni Lord nganong gipili ta niya? No, pareha ako makaingon jud ko nga gipili ko sa Ginoo ngano man. Wa pa ko piliya sa Ginoo, gipasagdan ra ko sa Ginoo nagadik-adik, di ba? Daghan kayo mga igsoon, mga adik-adik nga kabats na ko angtod karon adik-adik gyapon, ang uban na maligya gyapon. Pero ako, grasya sa Ginoo, gitagaan ko gigayon sa Ginoo, gibag-o ko niya, gipili ko niya, the same ninyo. Nakadungog mo ni igsoon nga mensahe, dili ni aksidente, kundi gitawag mo sa Ginoo. Amen. So mao na tong topic karon. But before that, let's pray. Kinaya na po na to kay kusog na. Okay? Father in heaven, thank you Lord. Thank you Lord God for this another blessed opportunity, another great privilege Lord. Ngay mong gihatag ka namo aron mamalandong na sab mi Ginoo sa imong balaang pulong. Nasayod kami Lord kung unsa kini kabalaan Ginoo. Himo aming angayan, himo aming takos Ginoo, hinluoy among kasing-kasing. Nasayod ka sa tanan, walay matago nimo Lord. Kung naay mga butang sa among sulod karon Ginoo nga wa ka nalipay, wa ka nahimaya pasayloa mi Ginoo. Kay usahay Lord God, madalinas gud mi sa kadangog nining kalibutan. Usahay Lord, sa unsaon namo pag-amping masipyat gud mi kay tao lamang mi. Ug ang kalibutan puno sa mga tentasyon Ginoo. So apan Lord, salamat nga ikaw nga Dios puno sa gugma. Ug ikaw nga Dios Ginoo wala mapul-i pagdawat pagpasaylo kanamo. So Lord God, limpyuhi mi. Himo aming takos ug angayan mamati sa imong pulong ug tagay may kasing-kasing nga madinawaton mapainobsanon unya willing mo sunod kanimo. I-bless tanang viewers, i-bless tanang listeners karon Lord God. And as we meditate your word this afternoon Lord God, I pray nga among mabati imong gahom Ginoo, among mabati imong presensya, imong comfort, imong hikap, among ma-feel Ginoo ang manifestation sa Holy Spirit Lord God. And Lord God, this time wa mi nag-isa og relihiyon. Way lain among gipataas ngalan lamang ni Kristo Jesus. Kay way laing naghatag sa kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lang jud Lord. Walay tao nga nagpalansang para maluwas mi, ikaw lamang ang naghimo na. That is why it's all about you this afternoon. Wa mi nagpataas og grupo og simbahan, but we lift up only the name of Jesus. Ang nabiling panahon amahan among itugyan kanimo, tagai mi kaalam nga langit nun Ginoo. Aron namong matugkad ang mensahe nimo. Mao kini nga among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. We have 75 viewers. Yes, Pastor. Amen. Galanog-lanog ka dinhi sa Libertad Market, Bacolod. Wow! Bacolod. Mindanao ba na, Brad? Or Visayas na? Basin masaag tadi ako. Okay, shout out sa tanang taga Bacolod be. Especially sa mga naa karon sa Libertad Market. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diha. Ampingan mo sa grasya sa Ginoo. Praise God. So let's start. So again, before we start, I just want to encourage everyone to share our live today. And don't forget to subscribe sa tong YouTube channel. Free ra, way bayad. Kay madilit ramon gud ni. Anyway, na ako nalabyan diri ba akong amigo ni nga tisoy kay ba. Jano Reyes, idol. God bless, God bless. Amping da Sir Idol ha. Amping diha unya ubanan kas Ginoo, panalanginan kas Ginoo. Tagaan kay maing panglawas. I-promote kas Ginoo, okay? Kabalo ka na kanang mga buutan, i-promote kas Ginoo. Nya ihatag sa Ginoo ang pangandoy sa imong kinabuhi. God bless, God bless. God bless Sir Brad Idol. Okay? So let's start. Ang atuang ako dang gi-shout out be katong since nakitaan man ako akong higala diri nga nasa fire sa Clarin. I-shout out na akong tanang mga kailan ako da sa Bureau of Fire Protection sa Clarin diri sa MUA. Na ako'y daghang mga classmate diha na diha si Kuan. Nga na toy. Aside ni kung amigo si Sir Jano Reyes, si Kuan na diha si Algodon napa diha Brad. Si Kuan pa gyud si manghod ni Brad Kido, Antiporta. Brad, na diha. Unya si akong classmate sad si Sir Hernel Centenniales. Na diha no. Okay. Shout out nyo tanan diha.
Okay, let's start. Okay. Ingon diri si Jesus igsuon sa Juan 15:16. Okay? Ingon diri sa Juan 15:16, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Balikon. Init na po. Pamalikon igsoon Juan 15:16. Ang nagsultian ni si Jesus, ingon si Jesus igsoon, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon igsoon or noon pa man kay ting paniudto maron 12 noon. Gi-remind ta igsoon sa pulong sa Ginoo may tungod sa atoang pagkapinili. Okay? Kay karon igsoon nakailatas kamatuoran, nakailatas Ginoo. Naluwas ta kay nituo ta ni Kristo. No? Dili ini pasabot kay kita joy nangita sa kamatuoran kun dili gipili gyud tas Ginoo, gitawag tas Ginoo. Pareha nako. Akong example akong kaugalingon. Okay? Akong example akong kaugalingon mga igsoon. Kabalo na mo igsoon, ang uban di na ganahan magsigbalik-balik sa akong testimony pero ganahan jud ko magbalik-balik ngano man. Ebidensya man guni nga naa ako'y Ginoo kay kung wa pa ko'y Ginoo di ko mabag-o. Kinsa may nagbago na ko ang yawa di ay. Ang uban moingon nga ay kay pilapil ang Ginoo pastor sa imong pagbago, makabag-o dita kung wa ang Ginoo. Kung mabag-o pa ta kung kita-kita ra wa naon ta hingnaog si Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo, di ba? Tanawa na idaghan kay ako igsoon 16 years kapin man jud ko nagsyabo sa una. Nasulod anang within that year igsoon kanang 16 years kapin. There are many years nga nagsigi ko attempt nga magbago. Nabago ba ko? Wala. Kaya ako raman. Apan sadyang ning dangop ko ni Kristo. Kay akong giapil ang Ginoo sa kong pagbago. Diha ra ko nagbago. Amen. So pareha na ko igsoon. Nag-ingon man dire igsoon sa pulong sa Ginoo ganina atong gibasa nga. Ingon si Jesus, dili kamo ang nagpili kanako. Okay? Dili daw kita ang nagpili sa Ginoo kung dili siya ang nagpili nato. Okay? Pareha na ko igsoon ako moingon jud ko nga dili ako nagpili niya. Iya jud kong gipili usa na igsoon kay nakalimot ko nakahinumdum ko igsoon way back maybe na sa mga 2010 or 2011 2010 or mga 2009 nga katong time nga nabaniog na ko ba kay diha may nilusot kay istorya kay bawal marites mga igsoon kani mga marites mayo kay mo ano ba. So, ang ako sa una igsoon sa panahon nga nagbuhi ko, ginagmay ra gud, wa ko nangamo og dinagko. Ginagmay ra kanang konsumo lang ba? Mupalit ko dagang shabu, example, mupalit ko balig 8,000, iripak na ginagmay. Nya makahangyo man ta, palit ko 5,000, iripak og ginagmay. No, so konsumo hantod ning abot og 10,000, giripak gyapon. So ning abot ang panahon igsoon nga ning lusot ng istorya sa akong papa nya. Nga na akong papa, nang hila akong papa. Kung papa buhi pa man ako, mama patay na. Nagkonsumisyon ako sa una to. Nga na akong papa nga, sagdi lang karon nakadungog ko nila nga, mauni, nainggawa sa istorya nga, ang imuhang item, laing tao imong gipadala, pero ikaw jud tag-iya daw ato. Ihila akong papa, pero unsay giingon sa akong papa? Bisan pa og ingana ka kadautan karon, apan sa dihang napakasatiyan sa imong mami. Sige kog pandong, sige kog ampo sa tiyan. Unya nagsige kog declare nga usa ka adlaw mahimo kang pastor. Karon di pa lang pero mabot ang panahon, madakpan ka sa Ginoo. Wa man kadakpiron sa mga pulis pero madakpan ka sa Ginoo. Nadakpan jud ko sa Ginoo. So, meaning gipili ko sa Ginoo. Amen. The same na to. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon karon igsoon nga dili kita ang nagpili niya. No? Dili kita ang unang nahigugma niya. Apan siya ang unang nahigugma nato. Siya ang nipili nato. Okay? Gipili tas Ginoo nga naman. Kay kung wa pa mo piliya sa Ginoo, gipasagdan mo sa Ginoo nga masalbahis. Gipasagdan mo sa Ginoo nga nalulong sa mga makadaot nga bisyo. Gipasagdan na unta mo sa Ginoo nga naglunang sa kahilayan. Pero nganong giluwas mo sa Ginoo? Nganong gihawas mo sa Ginoo kay gipili mo, gitawag ta sa Ginoo. Ug unsay purpose sa Ginoo? Nganong iyatang gipili? Nganong iyatang gitawag? Mao ni. Ako ang nagpili og nagtudlo kanyo aron kamo manglakaw og mamunga. Amen. Mao ni igsoon ang purpose nganong gitawag tas Ginoo, gipili tas Ginoo. Ang purpose niya igsoon
nganong gitudluan tas Ginoo sa kamatuoran, nganong nakabalo tas kamatuoran, nganong nakadawat tas gasa sa kaluwasan igsoon. No nga daghan man diha mga salbahes kaniadto kabats na to hangtod karon salbahes gyapon, wa gyapon Ginoo. No? Pero anong kita na bag-o ta, gibag-o tas Ginoo. Grasya ni tanan sa Ginoo, gipili dita sa Ginoo igsoon kay nga naman unsay purpose yang gingon ganina aron manglakaw ta. Unsay manglakaw pastor? Asam na magbaktas? Manglakaw mga igsoon, it means ang kaluwasan nga imong natagamtaman karon isang yaw na sa uban isulti. Mao na manglakaw. Manglakaw, it means ayaw pakatulga ang imong kaluwasan. Ayaw ka komportable igsoon nga luwas na ka. Ayaw na diha iluom ang imong kaluwasan. Nga yes, nalipay ka kay giluwas ka sa Ginoo. Pinagi sa imong pagtuo ni Kristo niya karon nakabaton kag kabag-uhan sa kinabuhi. Kabantay mo na ko igsoon nga tabian kay ko. Ngano man kay di ko mahimutang, di ko mahiluna. Ako yung isangyaw ang milagro sa Ginoo. Ako yung isangyaw sa kadaghanan nga naay Kristo nga maghatag og kabag-uhan sa itong kinabuhi. Akong isangyaw sa kadaghanan nga bisag unsa mo kasalbahe sa kadautan, unsa mo diha ka adik-adik na ipaglaom sa Ginoo, buhi pa mo. Ayaw itugot nga mamatay mo nga palahubog, adik-adik ra gyapon. Na ipaglaom buhi pa ta as long as mudangop ta sa Ginoo. Mo ni akong gihimo igsoon kay naman. Usa sa purpose ni Lord, plano sa Ginoo, tinguha sa Ginoo, pangandoy sa Ginoo, nganong gipili ta niya. Giluwas ta niya, gitawag ta sa Ginoo. No, aron una manglakaw ta, manglakaw og mamunga. Sakto niya tong page, mo bitaw kaning page na to, gitawag ni og mabungahong Kristohanon. Kay kita nga mga Kristohanon ning tuo ni Kristo kinahanglan mo bunga ta. Una ari ta sa panglakaw, manglakaw ta no isangyaw i-share ang pulong sa Ginoo. Ayaw itugot igsuon nga ang imong trabaho perminti kanang musimba ra ka kada Domingo, moapil ra kag prayer meeting, moapil ra kag Bible study, wa ka na nangyaw, wa nimo gisulti ang Ginoo. Wa nimo gi-share ang ebanghelyo, wa nimo gimantala ang pulong sa Ginoo nga naay tawo nga nagpakamatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo unya na banhaw siya sa katulo ka adlaw. Naay tawo nga nag-ula sa iyang dugo ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton tag kapasayloan ug makabaton tag kabag-uhan, isangyaw na. Wa ka gibag-o sa Ginoo maglingkod ra simbahan pareha nako. Nganong tabian kay ko ang uban di ganahan ako. Di sila ganahan ako mga igsoon kay di sila gusto mabag-o. Ang uban di ganahan ako igsoon kay di sila ka-relate kay ngano man wa sila kasuway nga nabag-o. Kay ngano man naanda nila nga bahalag magsigig simba basta padayon sa bisyo. Dabdab, padayon ang mga bit diha, mga bit diha. Padayon sa pagkapalahubog, no? Naanda nila. No, di sila ka-relate. Nabuang naman na si Pastor James, nabuang naman na, no? Ako pa yun gitawag kung nabuang labong sa una, sige kog dadag pusil, wa joy moingon akong nabuang. Hadlok. Karon na noon nga ning biya ang tastanan, nanggawas na sila, ilaha pud na. Normally, lahi na kag espiritu sa ilaha igsoon di na ta magkasinabot. Amen. Normal na di jud magkasinabot ang atong espiritu kay nan naman tay balaang Espiritu Santo. Sila demonyo man, di man kalikayan, di na pag-judge pero mao na tinuod, no? Sumaw na mga igsoon, no? Gitawag ta sa Ginoo, gipili ta sa Ginoo. Dili kay kita ang nagpili niya, aron maluwa to siya nagpili na to. Aron manglakaw ta. Pangutan-on ta mo igsoon, kumusta man mo? I believe kamo na minaw dia, naluwas na mo kay ning tuo mo ni Kristo. Naluwas na mo kay namoy pagtuo sa gibuhat ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kay ang kaluwasan pagtuo ra na. Now, naglipay-lipay mo kay naluwas mo, pero inyo bang gisangyaw ang kaluwasan nga inyong natagamtaman? Or inyo ron ang giluom sa inyong kasing-kasing. Lipay kay mo kay wala na mo ibisyo, wala na mo nangabit, wala na mo namadje ng laki, no? Di na mo pala hubog, wala na mo nagadik-adik, no? Wala na mo nabuang og sugal, unsa man diha mga bisyo nyo, wala nalipay yung inyong asawa, bana, wala nalipay ang Ginoo, no? Wala na ka na adik sa pornography, unsa man na imong addiction dahil wala malipay ang Ginoo sa una. Nabag-o na ka, naglipay-lipay ka na, nabag-o pero nanabi ba ka? Kaning word nga panglakaw, panabi, imarites nato ang pulong sa Ginoo. Ayaw pakatuga imong kaluwasan, ayaw iluom igsoon. Speak. Amen. Muna ingon sa pulong sa Ginoo, aron kamo manglakaw og mamunga. Mamunga mga igsoon. No, mamunga it means kanang naadyoy resulta ba? Ang bunga igsoon doy meaning ana ang bunga kanang naa sa fruit of the Holy Spirit, tong love, joy, peace, patience, kabag-uhan sa kinaiya, pagpaubos, gugma, pailob, no? Self-control, mga bunga sa Espiritu Santo. Pero kaning gimin ni Jesus diri nga manglakaw or mamunga kanang nabay makabig ba naay mga tao nga ma-enlighten ang ilang unahuna, naay mga tao nga malamdagan sa kamatuoran ba, mao nay mga bunga. Pila na may nadahan sa ilan sa Ginoo igsoon, mga bunga na.
Once maka-invite ka, makadala ka, bisag usa lang ka kadautan nga nabag-o, ikaw gigamit sa Ginoo, no? Ikaw mahinungdan nga napaduol sa Ginoo, bunga na nimo. Mao nay gusto sa Ginoo igsuon, make disciples. Amen. So mao ni mga igsuon, mao ni purpose ni Lord nga nung gipili ta. Or gitawag ta niya, no, dili ingon maglingkod ta diha, magpundo wala. Wala igsuon, sayop na. No? Sige ingon diri. Ako ang nagpili og nagtudlo kanyo aron kamo manglakaw ta. Ug di ka manglakaw kaning ako igsoon, mura ra manig nang lakaw. Mura na ko ning adto gawas, lain-lain ka nasuran. Wa ko'y passport no, wa ko'y visa, pero kaning pulong sa Ginoo nga akong gidala, kaning pagwali na ko igsoon. Pili daghana ning naabtan lain-lain ka nasuran igsoon, mag-message ng pastor na ako diri sa UAE, na ako diri sa Saudi, pastor na ako diri sa Germany, New Zealand, magdagang mag-message nako. No, pasensya na dahil sa mga nag-message na ko nga di na ko ma-replyan kay halos everyday ang mo-message na ko tag 100 ka buok kung kapuya na di na ko maato tanan kay busy baya pag kuna ko pamilya, no? Mga kani akong gihimo igsoon nga magsigog panabi sa Facebook nang lakaw. Ang uban maingon nga ay mugtuan ng pastora kay vlogger na, no? Ay mugtuan ng pastora kay kana iyang pagwali-wali na pangwarta. Ay pangwarta. Prangkahan ta mo igsoon kaning ako ang page nato. Yes, nakaset ni siya sa professional mode pero daghang setting ani nga wala na ko giset. Nalang tay bag-ong giset karon kaning naay unsaon nga pag-subscribe kay daghan man kung kay nagsigpangutana po nako nga unsaon pag-subscribe, maluoy ko ba? So ako na lang gibutang diri kay aron sayon ra i-click ra kay kanang mga tigulang bitaw, mga edad-edara ng mga followers na to ba nga hilig kay maminaw sa pulong sa Ginoo. Na di man ka mao mo kuri-kuri sa Facebook. Mao nang napugos kog butang pero di wala ni sa plano igsoon. Why? Because for me my motive and intention is purely to share the word of God. No, para daghan ang makabalo sa kamatuoran, malamdagan. No? Yang uban mo ingon nga, mao na siya no. Sa una pa lang wa pa ning mita, sa una pa lang nagsige na jud og share sa Facebook. Amen. Unya kanang ako naman ang gibalik-balik nga kung ang atong pagwali sa Facebook, sa social media, ang atong motibo kwarta di pug kagamiton sa Ginoo, way impact. Pero grasya sa Ginoo kaning atong gihimo di daghan na kay kinabuhi nga nabag-o. Igsoon daghan na kay di na ko kaihap sa mga nag-message na ko pastor. Anam-anam na bag-o kong kinabuhi pero ikaw ra gid akong gipaminaw imong wali, imong mga vlog. No? Ming impact siya ngano man kay ako mismo nga nagistorya ninyo kinasing-kasing ni. Nganong magaguhago man kog istorya diri. Kung binuang ra ni ako no, di uwaw kay ni pero nganong nabagga ni akong naong. Di ko ingani. Grasya rin ni tanan sa Ginoo. Amen. So mao na igsoon kay ngano sugo sa Ginoo panglakaw kamo aron mamunga. Mao nang karon igsoon grasya sa Ginoo na ako'y mga disciple, mga bunga gipiyal sa Ginoo. Nasad ko'y mga disciples online. Ngari mo doon ako, pastor, tambagi ko, pastor B, kay maone. Pastor, sa imons, kung bana, palahubog kayo. Pastor, nasakpan ako kung bana na ikabit. Pastor, nasakpan ako kung bana, pagligid niya sa iyang higdaanan. Nakakita man ko og lighter nga walay ulo ang kuanan, adik-adik man niya kung bana. Nga na, mga disciple na ko na. Namunga ko, grasya sa Ginoo. Nganong nagingani ko, kay sugo sa Ginoo. Sige nga sa Ginoo. Ako ang nagpili og nagtudlo kanyo aron kamo manglakaw og mamunga ug bunga nga mulungtad. Amen. Say bunga nga mulungtad. Kana jong mulungtad kay imo man jud ang disciple. Kana imong disciple igsoon kana imong madasa at ilan sa Ginoo, imo na siyang ipaluap, ano? Anton mulungtad jud ba musustain ang kabaguhan. No, imo man na siyang tudluan nga ayaw jud biya sa Ginoo. Kay kung mubiya ka sa Ginoo, mobalik jud ka sa kaniadto. Mao nang mulungtad yun. Ang punto ani ni Jesus igsoon nga imong atimanon sana ang imong bunga. Amen. Aron mulungtad. Sama ng kahoy igsoon. Ang usa ka kahoy igsoon, mamunga na. Apan kung di na nato atimanon ng kahoy, di na mulungtad sa dangyang bunga. The same na. The same nato igsoon. Make disciples. Kabalo ba mo igsoon nga kung ato ning himuon, mulakaw ta, i-share na to ang kamatuoran, no? Manglakaw ta niya, mamunga ta. Once manglakaw ug mamunga ta, naay benepisyo, tanawang sunod. Okay? Manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad, busa ihatag kanyo samahan. Bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa kungalan. Kabantay mo? Sa last line, naigingon si Jesus, busa ihatag sa Ginoo. Sa akong amahan, kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon, kaniya pinagis kong ngalan.
Sa diyang mag-make disciple dito sa mga igsoon. Sa diyang atong isulti ang kamatuoran, ang atong testimony, yun sa pagbago sa Ginoo. Atong i-share ang gospel ni Lord, ang gihimo ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Sa diyang atong i-share igsoon sa ubang tao. Mamunga ta, makahimo tag disciple. Igsoon, unsay giingon dito next line, busay hatag kanyo sa amahan, bisag unsa inyong pangayon, pwede ta mangayo sa Ginoo, bisag unsa. Ang uban karon mga Kristohanon, paminaw mo, ang sayop sa ubang mga Kristohanon karon, una sila sig pangayo, Lord tagay ko be, Ginoo tagay ko, Lord tagay ko. Ang una gisugo ta to make disciple. No? Pawalihon ta sa Ginoo, pasangiyawon ta sa Ginoo, pamunga sa unya ra pangayo. Karon mga igsoon kasagaran bali man. Kristohanon ka, mangayo ka daan ba Lord tagay ko be tagay ko. No. How about making disciples? Imo bang gi-share ang kamatuoran? Yes, luwas ka, praise the Lord for that. How about the salvation nga imong nasinati karon? Imo ba nang gisangyaw sa uban? Mabitaw ako igsoon, ganahan ko manabi sa kamaayo sa Ginoo. Ganahan ako i-share ang mensahe sa paglaom labi na sa atong mga kabalibon ako kanito, mga adik-adik, mga kriminal, mga maligiyag syabo, mga palahubo, ganahan ko mo share nila. Kaya nga naman, nasinati man ako ang nasinati nila karon. Ug nakasinati ko giunsa ko pagbag-o sa Ginoo. Ana, hindi ko maghilom saba kay ko, alingugngog kay ko. At least akong gi-share pulong sa Ginoo. Nga naman sugo sa Ginoo na. Balikan ta mo, wa ta giluwas sa Ginoo, maglingkod-lingkod ra simbahan. Wa ta giluwas sa Ginoo igsoon or mag-attend ra Bible study. Magbasa-basa ra kada Bible igsoon niya. Sige kag basa Bible, basa ra ka kutob. I-share po na imong gibasa diha. Aron may bawaan ka kung nakasabot bagat imong gibasa. Amen, i-share igsoon. Gusto si Lord nga mamunga ta. Amen. And then after that, busa ihatag kanyo sa amahan. Bisag unsay inyong pangayoon. Bisag unsay atong pangayoon. After that, kabalo ka nga nag-make disciple ka. Sa kwa lang igsoon, glory to God lang. Grasya sa Ginoo tanan, himaya sa Ginoo. Igsoon, wala mi mga trabaho, wala mi sponsor, wala mi mga Amerikano, uban na, naiswildo. Yes, tinuod, prangka, naidagang pastor karon nga swildado. Naidagang pastor karon na foreigner, na Koreano. No, na Koreano. Yes, di ini panaway, pamantay, tinuod man eh. Na Koreano, na Hapon. Wala Hapon, Koreano. Amerikano, na ang uban na ay mga taga lain-laing kanasuran. Grabe, na negro. Ako igsoon, si Lord na akong gisaligan. Pero sa akong nabantayan na igsoon, sa ako ning gikinabuhi, nga mauram din ni sikretos panalangin. Kinahanglan nga isangyaw nimo ang kamatuoran ug unsay gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, isangyaw nimo ang mensahe sa kaluwasan, the gospel. Isangyaw nimo sa uban, unya mag-make disciple ka. Amen. Sadang imo nang mahimo na siya, mangayo na ka sa Ginoo. Pareha na mo igsoon, wa man mi gisaligan. Yung nakabantay may igsoon nga, kung mangayo mis Ginoo, ihatag yun niya. Una, kaning property diri igsoon, yuta. Mao pa ni yuta, libon man ni diri, kalibunan man ni. Actually, mga bag-o naman yung mga balay diri uban, silingan na mo. Pero sa una, naglibot, pagin man ni, kay grabing libon, kay grabing kalinay mga kahoy, dagko. Nga tambakanan ni. Pero lipay na kami, gitagaan may yuta sa Ginoo, gipiyal ba? Ihatag sa Ginoo nga yuta, igsoon, ay pabor. Unya, padayon lang jud mi. Unsay sugo sa Ginoo, unsay sugo sa Ginoo, panglakaw. Sige ra og share. Making disciples. Nay uban disciple nga mulikoy, ilapon na basta iyaman ang choice. Di man kakapugos. Ano na po'y bag-o mga disciple, ana bitaw. Making disciples, bunga man na. Sige kog pangayo sa Ginoo, Lord, na nayuta. Pero mahal kayong materialis. Gusto kami magtukod og simbahan, Ginoo, balay nimo. And then magtukod sa migamayng balay. Mao to nga to make the long story short, ang tanan gihatag sa Ginoo. Lord, gusto ko mo palit og motor Ginoo, XR. Daghan man tong mga motor nangagi na ko igsoon. Wa gumi trabaho, imagine no. Mo nang uban ani daw gisurveillance ko nila kay basin nagbalik-balik, nibalik ni og pamaligya siya sa James. So sige. Ako kabalo jud ko nga naay nagsurveillance nako, kay naay nagsulti nako. Sige saon nila surveillance, wa jud sila makita. Teka mo tanak curious giunsa man ni James nga ni way trabaho. Ana way sponsor pero ngano nakapalit no sa unsay pangayon primero nangayo ko sa Ginoo DT pa to anang DT ba tong stroke gihatag sa Ginoo hanton gibaligyan ako palit na po ko Grouser nga 135 gihatag gibaligyan man ako palit kog Mio hanton sa pagito XR nako karon 150 nga wa may mga trabaho gihatag gyapon sa Ginoo hanton naibag-o nga gihatag sa Ginoo igsoon na nagpauli og motor barator gud katong smash na mo para sa ministry pod nagigamit si Lord nagtanaw ka karon usa na sa gigamit ni Lord smash unya dayon bao-bao no pila man na 8K ang buwan pero 8 months na lang nahapit na maimpas igsoon 8 months na lay kuwang no? Wa may mga trabaho pero gitagbo sa Ginoo tanan okay unya atong naging adlaw pa gyud nakapalit og katong PCX and then
So, pwede ba naiibay ka kung asawa? Basta na yung mga nga nabitaw, di sa man may kwarta. Igsoon, di ka balibad ang Ginoo. Basta buhaton lang nimo ng sugo niya nga panglakaw kamo. Amen. Manglakaw niya mamunga. Mo man sugo sa Ginoo. Ang kasayop manggod sa uban mga Kristohanon. Magsigpangayo. Lord, tagai ko be, hinglakaw na ka. Lord, tagai ko, nanangyaw na ka. Lord, gusto nta ko mo palitan niya. Nag-make disciples na ka. Wala pod, nagsigirag puyo diya. Di man sayop nang magbasag Bible, normal na nato. Di sayop nang musimba. Di sayop nang mo attend og mga discipleship, mga Bible study, prayer meeting, prayer and fasting. Para karon nag-fasting me. No? Di man sayop. Pero wa ka diha dapita gitawag ra sa Ginoo. Ang giingon dire, kung balik ko no. Ang giingon ni Jesus, ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo. Aron kamo manglakaw. Mulakaw ta. Og mamunga og bunga nga mulungtad. Mulakaw ta, palakon ta. Ug di man ka kalakaw igsoon kanang imong Facebook diha, pag-share diha. No, ako mong encourage igsoon, pag himo mo natay mga followers dire nga akong nakit-an karon kay nag-follow sad ko. Nagkuan na sila, nag-share na sila usa ka verse, nag-expound nindot kay nga na ba. Mura ra magahinglakaw na kay kaning social media man gud igsoon karon. Para nako usa ni siya ka one of the effective tool para sa kamayaan sa Ginoo kay maabot ni bisag asa. Although ang social media na ang panuway dire kay daghan kay mga yawa dire sa social media, mga tentasyon, pero di man sala ang social media basta kamao lang kamo gamit. Amen. Kamao ka mo control sa imong time, kamao ka nakay limitasyon ba. Ako dai naman ko social media. Kamao lang ko mo gamit sa akong time. Amen. Sumaw na igsoon. Kaya mga Kristohanon karon sayop. Sige lag pangayo Lord, tagai ko ani. Lord, tagay kong motor, tagay kong balay, sakyan na. Lord, tagbuha kong panginanglan. Ginoo, Lord, sige lang, pangayo. Ang pangutana, minglakaw na ba ka? Nag-make disciples na ka? Amen. Pangutana, mauni. Imo bang gisangyaw ang kamatuoran? Imo bang gi-share ang kaluwasan ng imong natagamtaman? Karon imo na ba nagipasa sa uban? Unay sugo sa Ginoo. Gipili ta niya. Praise the Lord. Imagine, daghan kay ta sa una, palahubog. Daghan kay ta sa una, adik-adik. Daghan kita sa una mga himalikason, pero karon gibag-o tas Ginoo. Atong mga kabas nga mga himalikason na adik-adik palahubog, kriminal, nagpabilin karon sa kahilayan. Meaning gipili ta o gipili ta sa Ginoo sa gingon dire ni Jesus, gipili ta sa Ginoo, gitawag ta niya aron manglakaw. Manglakaw unya mamunga. Mamunga og bunga nga mulungtad. Kanang word nga gingon ni Jesus nga bunga nga mulungtad kay ang imong bunga atiman na aron mulungtad na. Making disciple, buot pasabot ana igsoon. Atiman na ang imong disciple. Unsa pa gyud? Ang umaha. Okay? No? Pahinumdumi. Aron mulungtad na kay di sana siya mulungtad kung dili nimo paluapon. Mo na igsoon ngano man. Kung imo gali nang himuon nga i-share nimo ang kaluwasan nga natagamtaman nimo, i-share nimo ang love ni Jesus sa uban, niya mag-make disciple ka, and then ang sunod mao na ni pangayo kamo bisag unsa sa amahan ug ihatag na niya pinaagi sa ngalan ni Jesus. No? Awahi di ay ang mangayo, no? Ang uban karon ang una man nangayo, Lord, tagay ko. Kung imo lagi kong tagaag motor Ginoo, mag-evangelism ko. Di ba? Lord, kung imo lagi kong palitan og pick up Ginoo, mutungas ko ng bukid pagbaktas didto. Gitanaw kas Ginoo kung mubaktas baka usa ka tagaan. So magkamangondisyon man ka, imo nung kondisyonan ang Ginoo. Lord, kung imo kong tagaag, kanang CRF, Ginoo kanang CRF, Lord. Muwali jud ko ano ayaw. Ipakita sa Ginoo ang imong effort, ang imuha bitawng kauhaw, pagbaktas atong bukid tungasa to. Once makita ni Lord nga kapiyalan ka, way rason nga balibaran ka. Ang sugo diri sa Ginoo igsoon sa iyang pulong, dili ta mangayo daan kung dili buhata una ang sugo sa Ginoo inig human ana pangayo. Ang uban kay abi kay Kristohano na luwas na mangayo, sige pangayo tagay ko. Musta ang sugo sa Ginoo nimo? Imo bang gituman? Igsoon once i-share nimo ang gospel ni Lord. Imong share ang gugma sa Ginoo, ang mensahe sa paglaom. Ang mensahe nga maghatag kanilang kaluwasan. Once imo nang i-share niya, mag-make disciple ka. Amen. Then di ka balibad ang Ginoo inig pangayo nimo. Nasinati na nako. Imagine kanang among bag-oron nga motor kanang PCX, nawa. Kanang bag-o na mga PCX igsoon. Dagang higayon nga mag-drive ko babaon ako.
Makita ko ba, Lord, gusto ko palit ana kay usahay kanang muwali bitaw ko bukid or usay muwali ko bisag dili bukid nay mga times nga mag-ulan bitaw ang kanang XR na ko igsuon. Pisik na siya. Bisag wala nay ulan unya basa bitaw ang di makarelate mo diri namoy mga motor XR or say nga na XTZ. Once muagi na ang XR kanang motor na ko o basa pisik na sige ko ingon sa Ginoo, Lord, pwede ko tagaan ko nimo nang ingana nga motor o nang pili lang ana Lord, Inmax or kanang PCX, maur man na sila ng mga tambok ba niya, kanang matago mo na unti Lord. Pero unsay akong gingon, ang kabuton gyud po nimo matuman. So akong gihimo nga nang ana Rexon. Nya everyday akong gi-declare, Lord, kay bawo ko nga nakabalo ka sa akong tinguha. Akong gihimo tanan sa dimong gusto ginong paggamit ko nimo. Wala pa, sige imong kabuton. Imagine igsuon, before na naabot na mong motora atong prior anang adlaw nangadto mi og laing lungsod. Yan ingon ko sa akong asawa. Pagka before kanang adlaw Monday, pagka Sunday na miana ko sa akong asawa nga labas na naay grasya sa Ginoo nga dako-dako. I-down jud ako largo. Bisag di na to makas pero i-down na to og bundak nga dako-dako para gamay rang monthly. O sige lang bikaw gud, bahala na si Lord. Ana ba, so wa may mag-expect igsuon nga pagka sunod adlaw kauban na to sa church diri ingana man yang motor niya akong papa grabe tanawa lang naghimos Ginoo ang akong papa tigulang naman lugos na kalakaw di man kasakay sa akong XR kay habog niya kato kay malakang naman to ingon akong kauban to sa church nga huwamisan ni akong motor o PCX okay PCX ba huwamisan ni ihatod si Lolo may tawag nila sa akong papa kay ubos ni unya mas maklaro sa sakay kaysa ng XR mo kay habog kay na kay ako mangipahabugan akong XR giusab na akong yandas ba so mao to nakadrive ko lang ninduta ngani dili drive hanoy kay ba imagine no tanawa hanoy kayo uli ko gihatod na akong papa pagbalik na ko igsuon giuli na ko ang motor nya akong gikuha akong motor giuli na nako bisan magtuig son pagkahapon na pila ra ka oras ning nakapalit na mi og ingato nga motor so na di ka giparking so nakaingon ko kuyawan ang Ginoo. So ako nabantayan igsuon. Once imong buhaton ng sugo sa Ginoo nga mag-make disciple ka, nga i-share nimo ang kamatuoran, nga baga kay kagnaw pare nako baga wa ko'y pakialam igsuon. Ako igsuon prangkahan ta mo. Nay mga times nga naka-share ko sa pulong sa Ginoo, nakadungog ang gobernador namo sa Bohol. Nakadungog ang mga dagkong tao, no? Mga dagkong tao ari sa barracks, kapulisan nya mayor namo asuod na mamidaan diri sa ato ang gobyerno diri suod-suod yung migrasya sa Ginoo. Pabor yun sa Ginoo no. So ako wa ko'y di ko maratol ngano man tinuod akong gisulti. Wa ko'y pakialam na mga maminaw ko mga abogado ingon ko nang uban mga pulis nga. Brad kuya wa di ka mauwaw lagi ano mauwaw mong nga may magbakak na akong gisulti. No? So ako lang gihimo igsoon unsay tawag sa Ginoo. Ingon man si Lord panglakaw isulti. Unya pamunga, make disciples na. Ako ra nang gituman, kada hangyo na ko sa Ginoo. Ihatag niya. Usa na lang igsuon ang among gipaabot. Bitaw, wa man siguro alagad sa Ginoo nga wa mangandoy og 4 wheels. Kay usahay pod, nay mga times nga, nay mga youth camp or mga gathering, mga ngabang mi, maglisod mi, usahay, mas dako ang among gasto. Pero, maulagi na, ang Ginoo, He's the perfect God and He owns the right time, no? So nag-agad na sa miniya, no? Pero sa kanang usa nga akong gi-request ni Lord naa da yun. Nga na bitaw so ako nabantayan nga ang kanang giingon ni Jesus nga ug mangayo kamo bisag unsa sa amahan pinagi sa kungalan niya ihatag niya kanato. Ngano man na kay ato mang gisangyaw ang kamatuoran. Nang lakaw man ta. Akong balikon, ang meaning sa nanglakaw is share ba? Ayaw pakatulga ang imong kaluwasan. Ipaambit na sa uban. Yes, di man ka mulakaw, kay di man ka magbaktas, pero bisan sa Facebook, bisan sa text, sa tawag, sa chat, igso, na kay mga higala, share sa kaayo sa Ginoo. Share sa gugma sa Ginoo. Share sila ang katong mga friends ni mga way paglaom, nga na paglaom sa Ginoo, na depressed na paglaom sa Ginoo. Amen. Share. Pag-make disciples. Kisa itong naa sa kangit-ngit nga kaila ka. No? Share sa pulong sa Ginoo. Ngano man sugo na sa Ginoo. Once imo nang buhaton igsoon ang imong tinguha, imong pangandoy, all the desires of your heart ihatag na ni Lord. Ayaw pangayo una kung wa pa ka nag-make disciple.
Ayaw pangayo una, wa pa ka nanangyaw. Nabali ka. Again, ayaw sa pangayo kung wa pa ka nanangyaw. Kung wa pa ka ni-share. Kung wa pa ka nag-make disciples. Nabali na. Mangayo ka kung nahuman na nanimo. Imo nang gibuhat ang sugo sa Ginoo. Kay mao man ay proseso, di ba? Sige ngon diri. Basa nang pagbalik. Juan 15:16, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Next, busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon, kaniya pinaagi sa akong ngalan. Awahi ang mangayo. Una, go and make disciples. Gihimo na ba na nimo? Ming share na ba ka sa pulong sa Ginoo sa imong mga parente, mga igagaw, kaliwat, kadugo, classmate, kauban nimo sa trabaho, kauban nimo sa negosyo? Gishare na ba na nimo or nauwaw ka? Nauwaw kag tawgon og laig tinuhuan, nauwaw kag tawgon og laig relihiyon, nauwaw kag tawgon og sulpot. Ako pakialam bisag unsa ilang isulti nako. Wa ko'y pakialam. Wa ko'y tanadlok sa una nga yawa atong Ginoo. Ganun wa tay pakialam nganuman, God pleaser ta. It's all up to them kung mutuog, mudawat, ang importante musulti ta. Amen. Ana na igsoon nga nung mauwaw man ta, ikauwaw tas Ginoo, maulaw ka murag imong gikauwaw ang Ginoo. Share the word of God. Amen. I-share ang kamatuoran, imong testimony unsay naitabo sa imong kinabuhi kay di man ko mutuog, wa ka na bag-o kung naa kay Ginoo. Ang tinuod nga nay Ginoo na nay transformation ng kinabuhi, nay kabag-uhan. I-share unsay imuhang kinabuhi kaniadto sa wala pa kay Ginoo. Og karon nga na si Kristo sa imong kasing-kasing, i-share. Nya paluopi, share jud. Amen. Ayaw pag-share og relihiyon. Kay mag-away ta diha. Gubot kay ng relihiyon, share the word of God lang. Jesus lang, love of Jesus. Amen. Make disciples. And then after that, pwede na kami ngon, Lord, pwede ko nung tagaan. Ani ihatag na sa Ginoo una ang pag-share. Panangyaw, make disciples. Amen. So ayaw pag-una og pangayo, no? Samanta mura tag makilimos ana. Ang Bible ra ba ningingon nga bisan dili pa ta mubungat sa tong gipangayo, kasabot ang Ginoo. Amen. So mao rin ni igsoon Yahweh. Mao ni ang Yahweh or pamaagi para ang atong gihangyo sa Ginoo gipangayo i-grant ni Lord. Then i-share ang kaluwasan nga imong nabatunan. Pag make disciples, ayaw pagpakahilom. Walihi imong kaliwat, kadugo, paryente, igagaw, imuhang pamilya walihi. Ayaw pagpakahilom. Ayaw itugot nga imong trabaho, magsimba ka, lingkod sa simbahan, atin og prayer meeting, magsigira kag amen, hallelujah, praise the Lord. Maura na imong trabaho, sa balay, magbasag Bible, magampo. No! Sulti. Pagpakaban na igsoon, labi na ang panahon karon nga grabe na kadautan. Di na masabtan. Ikaw nga nakabalos ka matuuran, mas mayo nga imo silang sangyawan. Kaysa sa dihang imo nang himuon igsoon, unsay saad ni Jesus, makapangayo ta sa atong amahan gamit ang iyang ngalan og ihatag kana sa amahan kanato. Narade ang sekreto, go and make disciples. Kinahanglan nga mamunga ta. Kay maunay calling na to. Gitawag ta sa Ginoo, gipili ta sa Ginoo para mo sangyaw, share the word of God, mao na meaning sa sangyaw, i-share ang kamatuoran, and then mamunga ta. Kinahanglan natay disciples. Amen. Lisura pa to, i-desire na igsoon. Bisan ako at first, lisod na. Pero karon igsoon, daghan kog mga disciples online. Ari na ko, Pastor, unsay buhaton. Pastor, unsay pamaagi, mauni. Pastor, unsay explanation, ani, daghan sa online. Mas daghan ko sa online. Imagine, naagod tayo kuhan. 244,000 followers, kadaghan na. No, naiuban diha mga disciples na to. Gipiyal sa Ginoo. Sugo mo na sa Ginoo. No? Indot igsoon. Kaya nga naman, sa ako sang nabantayan, igsoon, once na kay disciple, wa kay panahon mamantay sa uban, kay mabisi man ka og monitor sa imong disciples, kabantay mo, tanawa ng mga tao nga himantayon. Kaya mga Kristohanon nga himantayon, wala ginay agi. No? Kaya mga Kristohanon nga himantayon, sige pamantay sa apan, sa uban, mga sayop sa uban, wa man sila ilingaw, kaya nga naman, wa may disciple, wala gimonitor. But once na tayo with disciples, igsoon, mabisi na ka. Mabisi na kag-ampo nila, mabisi na kag-tambag, palo, oy, kumusta mo diha? Bustade ha? Kumusta? Basa mo Bible diha? Kumusta naman ka diha? Imong trabaho, basi nagsige na yung trabaho ha? Na imong panahon sa Ginoo, kumusta mo na yung mga disciples?
Pero kato mga white disciples, sige nagpamantay la bag-o lagi pulo si pastor. La nagi bag-ong motor si pastor, na siguro ning hatag og halad ikapulo ani. Sige maguni sa gwali og mga ikapulo. Sigun sala yaw-yaw ngano man, white disciple. Himantayon. Amen. So mo na igsoon gisugo ta sa Ginoo to make disciples mamunga ta isang yaw ang kamatuoran, ang kaluwasan nga atong natagamtaman, atong i-share sa uban. And then after that, pangayo bisag unsa sa atong amahan gamit ang ngalan ni Jesus ug ihatag sa amahan nato. Pirting ninduta. Maura din na Yahweh igsoon. Now, mangutana ko ninyo, kumusta? Nakasuway na ba mo share sa inyong higala? Nakasuway na ba mo og sangyaw sa inyong kaliwat, kadugo, pamilya, classmate, kauban sa trabaho, kauban negosyo? Pastor, uwa man, diswaye, i-desire na, tagaan ra ka sa Ginoo og senaryo. Tabangan ka sa Ginoo, siya rin bahala sa mga pulo nga mugawa sa imong parehan ako. Amen. Tinguhaan na igsoon kay mao na Yahweh sa panalangin. Hangto dili na nimo himuon. Hangto dili na nimo tubagon ka na nga tawag nato. Idlas kayong panalangin. Pangitaon kayong grasya. Apan kung imo nang buhaton, manangyaw ka, mo-share ka. Even sa Facebook, mo-share ka. Sa imong makaliwat, kadugo, kaila. And then, mag-make disciples ka. Suwaye, pangayo sa Ginoo, di ba? Ihatag na yun. Nga naman, ingana ko. Nya ako nang nakatunan nga, maura man dahil eh. Mo nakabantay mo nga saba kay ko diri sa Facebook. Sige ko gama og reels. Sige ko share. Nga naman, kaya ako nakita nga, once atong ipadayag ang kamatuoran kanunay sa kadaghanan, mangayo tawag bisag unsa sa amahan, ihatag sa Ginoo. Amen? So, mao niya itong mensahe ning tagnas kapunon. Gi-remind ta sa tong calling. Gi-remind ta nga gipili ta sa Ginoo. Gipili ta aron manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. That's making disciples. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this afternoon. Salamat, Lord, nga imo ming gipahinumduman, Ginoo, nga nung imo ming gipili. Blessed kay mi, Lord, kay imo ming napilian. Kadaghan sa among makauban kaniadto nga palahubog, mga adik-adik, mga kriminal, mga hingabit, mga unsa man diha nas kay layan, pero karon, Lord God, gihawas mi nimo. Sila nagpabilin didto tungod kay imo ming gipili. Ug nagingong kasi mong pulo nga imo ming gipili aron manangyaw, manglakaw, ug mamunga ug bunga nga mulungtad. So Lord God, tabangi mi Ginoo. I pray nga kani nga pulo nga among nadungog karon Lord God, mutubag jud mi Ginoo sa tawag nimo. Amo jud ning i-apply Lord God kay mao ni sugo nimo Ginoo. Dili kay magsigir mig pangayo nimo Lord, tagay ko pero ang sugo day nimo Ginoo wa na mo gituman. Let it be Lord nga unahon ka namo above all else Lord God, unahon ka namo. Kay ang pagtuman sa imong sugo maoy Yahweh aron imo ming panalanginan. So Lord, thank you. And I pray sa tanang namati karon nga imong i-empower, imong tagaag boldness to share your word, Lord God, nga di maulaw o I declare kaalam sad nga langit nun, Ginoo. Ikaw nga mong gisaligan kung kami Lord, wa mi mahimo, Ginoo. Kinsa man mi Ginoo kung wa ka. So Lord, thank you, Holy Spirit, thank you for your presence this afternoon. Salamat kayo. And right now, I pray to all of the viewers, Lord, tanang nagtanaw na mati ani bisan pa man ang mag-replay ani unya Lord God. Ako nagaampo nga imong panalanginan Ginoo. I declare Lord God nga imong i-grant ang desire silang kasing-kasing karon. Unsa man ilang kahimtang karon Lord, wala ko kabalo Ginoo. Kay wa ko kita nila. Wa sad ko kaila sa uban diri nga nananaw. But Lord, walay matago nimo. Ako nagaampo Ginoo nga imong milagrosong kamot imong palihukon sa ilang sitwasyon karon. In Jesus name. I declare healing sa mga masakiton. Healing in physical and in emotional, in Jesus' name. I declare complete salvation sa nagampog kaluwasan silang pamilya o kaliwat o kadugo. I declare financial breakthrough sa tanang na problema o kwarta, himua lang matinud-ano nimo, Ginoo. I declare, Lord God, kauswagan sa mga negosyante sa pangalan ni Jesus o gamita sa buluhaton nimo, Lord God. And right now, Lord God, ako nag-ampo sa promotion sa mga naitrabaho, protection o pabor sa ilang mga boss, sa ilang amo, in Jesus' name. Sa tanan mga nangita og trabaho, ako nag-ampo og open doors for a job, in Jesus' name. Sa tanan nga nakinahanglan og tinud-anay kabag-uhan, I declare complete transformation right now in Jesus' name. Tanan Ginoo, nagtan-aw ani unsa nga milagro ilang gusto ihatag, Lord God,
sa pangalan ni Jesus. So nining takna Lord God, among ang kunon, dawaton, ang kadaugan, ang milagro gikan kanimo. Among kining dawaton uban sa pagtuo Ginoo, himua lamang ming kapiyalan, himo aming angayan Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus ngamong bugtong ug personal nga maluluwas. Amen ug amen. Maayong hapon sa tanan. Okay. That's all for this afternoon, brothers and sisters in Christ. I give all the glory to God. Okay? So, see you next time. And I just want to encourage everyone once again to invite your friends to follow our page. Thank you sa itong mga subscribers, mga star senders, sa itong mga followers, mga new followers. Welcome aning page. And sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption aning live. Kaya ato ra ning i-download ning live na to kay mawala ra ni in 30 days, sayang kayo. So atong i-upload dito YouTube channel na to. Okay? So thank you. Salamat mga igsoon. That's all for today. Ako nagaampo nga ang Ginoo magaamping kaninyo. At anang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord mga OFW, panlanginan mo sa Ginoo namos kong prayer kanunay. And salamat sa kanunayng suporta. Ug ang akong kalipay nga kanunay san mong mamati sa pulong sa Ginoo. Amen. So that's all for this afternoon. Maybe tonight, basin maka-live pa ta. Basta makapakante, mag-live tayo igsoon. Okay? So, okay, that's all. And keep safe, everyone. Unya, ang akong ikabilin, kanunay man na. Ampo, amping, abante. Para sa kamayaan sa Ginoo. See you next time. God bless.